Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Umo ka man, ayaw pagbuot. May dinig, dagang panagang sa mga ungo ba? Unsa? Oh, ano yun na dinig? Hoy! Oh, hala, Tinay! si Tinay. Dili na utang magka! Ano naghilak magka? Babay, tinay, ano ko eh? Giubo ka. Wala si Luis Ding. Ang gibihaan ako ni Luis. Usa, gibuwag ka na kasi mong uyab nga ungo. Pero pangitaon gid ako si Luis. Bahala lang ko sa may tabo. O niyag imong makitaan si Luis kung sa may buhato niya ba? Aw, magpatakot ko pagkaungo. Niya magkakinay! Unsa naman ang gugmahabay, tinay. Oy, magpatakod naman nagkagungo tungkol sa gugma. Unsa naman na? Ay, nanding, mamauli na lagit ta. Di mahimo nga makigamiga pagkaan ng Tinay. Kaungoon na nagutok. Puyo ma, ha? Puyo ma. Unsa, magapauli kung ganahan ka, kau, uli sa ato, kau. Yay. Ako di ba? Dara, day. Kau magbahaw silang kusina silang rula, ha? Napay bahaw dito. Napay bahaw la? Napay Di bahaw? ko mukaog bahaw nga gikan sa kaungoon. Hoy, hoy, hoy! Way ungo na mo hamir na! Na. May pagka diya! Na. Napapauli sa inyo ka, pauli dito kung waka makauyaw na mo! Awa bitaw, mamauli na tadig ano niya tanan. magka- Sa mukha ni mo, mama. Uy! Di lagi ko musugot nga magpaduol pa kaning pamilya, ha? Kay tinuod yun ang giingon sa kong apuhan nga kining pamilya ha, ang magdaog-dangan ni ining atong dapit. Ano mo, uy! Hoy, Mena! Hoy, paminaw! Ay, pagpatakag-yawit niya, oy, takyan mo takaron! Ha? Yan. Paminaw! Kung dili patungod sa kung apo ungo na unta ka karon kay mapatakdan magtakalandang! Karon pa ko makasabot sa gisulti sa akong apuhan do. Dili di ay mo kaliwat og buang, kaliwat day mong ungo. Hoy, nandig! Hoy, nandig! Dandaan ko na Okay, labot. dandaan ang imong inahan sa inyo ka! Ay, na pampaduula din sa mo! Nga naman, nga naman di. Takyan ko na ron! Nga naman, di dito ungong amahang Tinay. Nabuang man ganing iyang inahan tungod sa iyang amahan. Hoy, marites kang dako! Ha? O sa mga kadili ka pa mo pauli sa inyo? Madali, madali mo muli dito sa mukha ni mo. Uy, dali, dali! Ayun na, nangisugod. Dili man gid samok-samok ba ko dili Salman. Oh, nakita na ni mo tinay kung sa'y resulta sa imo pagpakiglason at ungo nga luwes. O niya, di pa bati pag ni mo ang inahan ni Nandig na magpatakod ka sa pagkaungo sa imong uyab. O naunsa sa mga itaw ng utok ni mo? O tinay! Basag din nilalagitos ng Bernala. Nabalakal na to siya nanding. Ano na sige ipahuway ng utok ni mo tinay. Ay pagsigig huna-huna atong luwes. Pagipon sa imong mga gamit la. Ba? Usa? Nga naman! Mamalintag po yun sa bahay nga tisa. Nanayabag na! O siya! Oy, tinay! Hoy, ayaw ko kabaang ha? Ha? Anak yun tama mo yung sigipoy sa mga unga? Bahay ni sa ko amahan, Lula. Og ako ang gibinlan ni Luis. O siya! Kinahanglan mailhan ako ang kagikan sa kong amahan la. Kinahanglan mailhan ko kung unsa ang mga Bartulo ini napita sa unang panahon. Kinay! Kung mahado ka mo puyo sa bahay nga tisa la, aw di pabilin ka din eh. Kaya ako hato ko mo puyo dito. Tinay. Ay, pati na unsa man yung gibuhat ni mo, ay! La, ay God, look. Adlawan yung dako. Kadit lang. Kaya pamihan. Sa man natin, tinuod yun di ay nga, kanang ngayawin na sa bayan, tisa kanang yawi nga na anima? Ola. Ay, pati lang, ini. Mayong paglalin. Lalin yun. Hoy, Elmo! O sa magkagtunga sa among kilid, ay! Nalipay lang. Nalipay kung gituman mo ang gustong mahitabo ni Agawang Luis, Tinay. May man sa di sa ko am. Busaan higi ko din mo puyo. Ako may gipasunod ni Luis ini. Mong anhigi ko din eh. Pati lang, nagpaduol magita inis mga ongo, o tinay! Ay, waday o, kinimbahin nga tisa, pasing. Ay, nakamati ka la. Wa din niya sila si Luis ug si Claudia. Pero nga nung anhi magita din mamuyo, ha nga, makahadlok man ka ining baya! Tiguang na ko. O, bitaw, Mabuo na lang ang pagpabilin ko nilang kalibutan na, pasing. Busa, dili na mahimo nga ako pa ang matimanin ng bahay nga tisa.
Padako inaglampihanan. Ayaw ka mula ka. Di apa ko nga makatabang ninyo. Naibaw ka na. Asa ang imong kwarto, tinay. Olo, Ma, lakaw na ko ha. Asa na masagpuno ka? Adto na sa kang tinay. Mamati ko sa kalihukan sa gawas, ma. Labi ng bila. Kay, mingon tos tinay kung mamatay sa bila. Mamatay sa bang ungo ang nagpatakod niya. Unsa? Unya, kay nakaugra man eh. Buti pa sabot. Buhi pa mga ungo ining dapita, mama. Buhi? Buhi ba, buhi? Buhi pa, buhi. Saba ka na ding ay buhi! Aguroy, mamatay na gid ko sa kahadlok kining dapita. Mamiya na lang yun ta din hiding. Di mahimo, ma. Mawarli mga ungo din eh. Ha? Diyaw na ka, diyaw na ka. Oy, tantaoy, unsa man kaasa man yun kapaingon sa barangay o sa ilang bila o bilya. O lagi. Pero ma, may mo mga tana. Oh, unsa man? Nakaila ka sa amahan ni Tinay. Nakaila. Sa? Ang iyang amahan, mo'y nakaingon nga nabuang ang iyang inahan. Way batasan ng amahan anang tinay. Unsa ba mo nabawaan sa bahay sa amahan niya bay Tinay, ma? Oh, akong nadunggan nga mao ni tag-iya sa bahay nga tisa. Ha? Kung mo na. Si Tinay sa bang manununod sa bahay ng tisa. la, ani ka din sa kwarto ni Papa. Ano na ba ang magkakakwarto ni si mga mahan? Dinigi ka ng litrato ni Papa, Lola. Kinigot. Ay, di ko din hitinay. Ay, ato na ko sa kwarto sa abas. Pero tuwa na mag-ista sa kwarto sa ubos si Lolo Ilmula. O magkwarto sa doon sa kusina na lang ang bakante. Pero, dili mo ato ka dito. Kay kwarto ni Luis. La, mas ninduting kwarto ha. Kay dako. Ug maila-ila pa ni maayos Papa. Bisan ko na siya din eh. Ay, tinay. Ay, magpahilo na pag gusto ko mga gamit sa kong kwarto la. Yan na ka. Mauday ni kwarto ni Ramon. Kung mauman eh, nakasuod na sa binhis mo ni Ina. Ang inahan at tinay. Luis, ako nang gitumanin mong gusto. Nga aninin mo puyo din sa bahay nga tisa. Pero, sakit mo na ko dughan, Luis. Sakit ka kayo. Nga nang kinahanglan mauha man ka para magbalinaw ng dapita. Ayaw pag-ilak, mahal ko. Luis? Tingog ito ni Luis. Luis? Kung dili ka gusto mo hila ko, pahibawa ko kunain ka. Huwag na siya matingog. Una-una lang tingalin ako nabati. Ako na ipilo na niya akong singa di sa parador. Pero, unsa kay suda na parador, no? Sa mga suda niya paradora? Mga tagas kasi nina. Huwag may kapa. Muram ni pang reyna. Kinaraan kayo mas nina. Mauday niyo mas nina ni Christina. Magabaga kayo.
Tila na ako nahilaptan niya. Dili na una na ako habuan ng akong mga gamit sa bag. Ah. La? La? La, oy! La, naon sa bag ka? Kalas pa mo! La, nagkurog ka! La,